palipod sa pag-uban o sa pag-depende sa tanan nga nagpuyo ining balaya. Pinaagi ni Kristo nga aming Ginoo. Apa naman? Ay, ang yan na. Magkanta pa nag-birthday no? Makanta pa nag-birthday. Makanta pa nag-birthday no? Kaya unsa man siya? Gising pa. Pagbuyo pa. May tubig. Sa kaninyo tunay ikagmulo batok sa bisag kinsa maingon nga nagpasaylo kaninyo ang Ginoo ug sa ingon nga magpasaylo kamo. Apan labaw ni ining tanan batunin ninyo ang pagigugma nga mao ang bugkos sa kahingpitan ug ang kadait ni Pasko mao tay manali diha sa inyong mga kasingkason.